So akong i-share ang balaang pulong gikan diha sa balaang Biblia. Mga igsoon, dili kita magkapoy sa pagbuhat o maayo. Dili kita mo surrender kay sa katapusan maayo pod ang atong madawat basta nga dili kita magkapoy sa pagbuhat og maayo. Padayon kita ni bisan kinsa o bisan pa man sa atong mga isig katao or igsuon nga ginikanan, mga anak, tanan bisan mga igsuon diha sa kang Kristo. So atong ihatag ang tanan maayo kay diha malipay ang atong buhing Dios. So ang mga pahinumdom dito na ito mabasa sa Galatians chapter 6 verse 9 paingon sa 10. So itong basahon mga igsuon. So let us not become tired of doing good, for if we do not give up, the time will come when we will reap the harvest. So then, as often as we have the chance, we should do good to everyone, and especially to those who belong to our family in the faith. Oh, glory to God. Thank you, Jesus.